lakaw ko sa silingan mo nga. Grabe kay makadag concert no, halos mag 24 oras ang ilang kinantahay oy. Ano ba pakialam mo? Sus, Pare Yusip. Wadyo kay tugron mga tol. Wala kaming pakialam! Di man ka na 24. Happy na gano'n sila magbinuntag kay kinantahay no. Grabe liguna nila anang immune system ba. What? Okay raw ka ng mga nindot sila tingog, mga pang concert kayo kay okay ra. Katugtog na tagamay, mararatag na minog radyo ba. Kala ko ikaw ay akin. So ako naman nga, ang ilang tingog makabuhi, magpatay ang tao. Sus, Mariusip. Hindi ka magsalita na ganyan. Pamatasan mo ta ba? Napala sila isakto pamatasan. Sabot sila. Bastos ka! Okay, kuha na. Alas 10 na ba? Kutubrataan na. Di man. Buwang kay. Kunuhay lagi ko no. Na okasyon talagsara ka no kayo tanan. Sama. Grabe ni ka sa nga. Madaan ako mga tol. Duka aja kis tanan jud. Kani laging sipok sa kitag ulo, initong tag-ulo. Bakla ako. Ako gisa lang ginuon mga tol. Ako gisa lang kuan jud. Mantuman din ako sa lagkuan. Ang angas Moto. Gawas ako. Atilaw nung spaghetti nung nga bagong luto. Litso ni mo nga nagpaak ni mo mga tol, grabe. Crunchy gigayo jud. Ang sanay mo! Litso jud siya. Tay kung kag litso kay nagkaon niya man naging ni makaiwa naman. Mana ba? Masyado ka naman talagang Sila mi napisalad nila mga tong niya naghanag siguro sa gol oy. Mura magbinig. Sana all! Nakabringas ba jud ko? Bisik na bisik lang. Wala sa mga tol. Kasi ka nang butang gyud ang Ginoo mga tol. Wala sa magpasailog. Kami kuya. No? Kita ba baka magpasailog kita wala sa matag silingan. What is suntukin ko utak mo? So na sa tag na okasyon, no? I am the one, the way your son don't need a gun. So listen, Listen, look, and listen. wala tol na ang kainis sa ulo ba? Ibutan at sa tulugar no kay dili man na mayong permitain nito gulo no?